Tungod sa gugma, kita nakasinati isa kalipay o kasadya. Apan tungod usab sa gugma, kita nakasinati og kasakit nga way sama. Adunay mga saad nga napakyas. Tungod nini, mga luha miagas. Adunay kalit mubiya og ang gugma mawala. Sa panahon sama niini, unsa man atong angay buhaton, higala? Magpadaan pa ba kita sa paghigugma bisan og kita nasakita na? Ato kining paghisgutan diri lamang sa Panimbaya sa Kabuntagon World! Through heart-rending, we've all heard of lamentable stories of countless men and women betraying their marriage vows and falling victim into the trap of detestable adultery. In the Bible, King David and Bathsheba experienced firsthand the danger and the grave consequences of adultery. The ultimate effects of their choice did not go away nor did it subside as the time went by. No, it haunted them, stayed with them, hurting them and those who were innocent in the matter. Betrayal is often acknowledged as the real damage in adultery. However, it doesn't mean that the true harm is only the broken promise of exclusivity. It is betrayal of trust, of respect, and above all, of the holy matrimony, a sacrament uniting one man and one woman to each other and to God. It is therefore highly encouraged to guard your hearts at all costs. Any one of us are capable of falling in this area. Satan, our enemy, the enemy of all that is good, does hard labor to deceive, ensnare, and manipulate us into committing acts of adultery. Let not your feelings or emotions overpower you. Instead, lean on God, let Him help you fortify your mind, and ask God to make your heart stronger, a heart that will resist temptations, and a heart that will be open and faithfully submissive to the whispers of the Holy Spirit. The Bible urges us strongly in Proverbs, guard your heart above all else, for it determines the course of your life. For whoever commits adultery lacks understanding. He who does so destroys his own soul. Wounds and dishonor he will get, and his reproach will not be wiped away. Let not yourself be placed in a position where you can be associated with the words adultery and immorality. Adultery has perilous and painful consequences. It leads to death. Once your reputation is tarnished, restoring your good name is almost impossible. Therefore, repel the devil. Be strong morally. Stand for Christ and strengthen your relationship with Him. Surely, the Lord will give you His strength to resist all types of temptations and immorality. Maayong buntag ug malipayong Sabado! Yes. Good morning! We're back. Yes, kompleto ta karon. Tungod kay Daryl ang Yup, wala pa mo nakabalik sa China. Pero okay lang na di mo makabalik, basta importante na isweldo. Laban lang. Diyan to, para may tawa. Yes. And, dili later, okay na pa ito. Dili kayo, mabalaka. Greet ang atong mga kahop, maayong buntag sa atong Facebook Live viewers ug sa ato ang viewers diya sa ato ang GSAT channel 37 na di ay karon ug sa atong local antenna channel 17 Kiawing, right? Yes. Yes. And diha sa Visayas, Channel 25 sa local antenna. And diha sa Luzon, sa TV Plus, Channel 44. And atong mga kapaglaom nga nag-PM, nga dili sila makakita sa GSAT, wala gimi mahimo na, kasapinin yung GSAT. Or Facebook na lang sila, Kuya Awing. Bibitaw natin Facebook, dito ta sa Facebook, kay makita ta diha. And atong mga kapaglaom nung live Facebook nga nagatanaw. Dagat ang mga pages, Harana sa Yes. Kabuntagon, Yes. Panimbaya sa Kabuntagon, Hope Channel South na ata diha, and Bible Bits. Dagat ang mga pages nga pwede ninyo i-share inyong i-watch party para maabot po sa inyong mga Yes. higala o inyong mga kapalimpihan. Yes. And by the way, no, ato dang i-congratulate ang Southern Asia Pacific Division for the ever good first mental health summit nga So, dito nahitabo. ka? Dito Yeah, siya. I went there. Oh, Actually, congrats, nice sir. yung kayo siya nga seminar. It's because murag pinaka-first siya nga nagibuhat sa Southern Asia Pacific Division and ginahatagan gyud og big emphasis ang atong mental health. So, Mental unsa health. imong na-learn dito, Cher? Ato so yung far? nga dapat.
Mental Atag yung ating mano Totality. natong mental health. Kay isa ni siya ka-factor nga gina-neglect before. And then dapat tanan tao educated sa mental health. Kay namang uban nga in denial stage. Like, kabalota nga na mga symptoms gamay. Pero ikaw nga, example, imong anak na ay deny, mga tao nga makabantay ba. Pero ikaw nga ginikanan kay kanang Nalimod-limod ka. gina-refuse ka, ginalibod-limod. So dapat gyud kita tanan educated taan na nga butang. So Okay. yes. Kung ang mental health nga problema mo na siya resulta sa magtiayon kung adunay pagpanapaw. So, ay sa balik sa ta sa mental health. Kanang mental health apil ang love ana. Apil kayo kuya. Mali, wa man na Kay discuss. moabot ang mental health kung walay love life. Ma-challenge ba yung mental health? No? Ma-challenge ang mental health Okay. kung dili sakto ang Yes, imong ang mental health man gud is important sa imong physical health. Yes. Yes. Dili na siya kailangan pud i-neglect kay Yes. dili pud ka fully function, dili ka kahigugma, dili ka ka-relate sa ubang tao kun dili ka mentally If you're mentally healthy. ill, yes. Other aspects will be Yes. affected. Oras Like na naka-appeal. social, Yes, emotional, go down ang mental health. Yes. Oras na Dako naka-appeal kayong si factor ang Bing. emotional sa atong mental health. True. So, Right. Susgot naman tag ang team emotion na to. ron. So, ang team na to karon sa to. Mental Katong health. health Okay. Anyway, marriage. atong team karon natin bing kuya Yeah. Awi atong mga kabandari. Ang atong team mga karon Kabuntagon makapaglaom kung nakabantay mo sa atong intro ganina, nagisgot siya sa pamilya o labi na sa marriage. Ang atong pagisgutan mo ang marriage, the importance of loyalty and faithfulness. faithfulness, Diba? yes. Kasagara makita to sa television karon. Ang masalida kay Kabit-kabit. Ngano tulo mang ikabuok or Lagi. Yes. ngano na magi Na magi extra. kabit-kabit. Oh, Oo, diba? na Extra. Nganong inana kasagara ang makita nato sa television o sa social media. Nganong murag mas nice kay ang love story if na ay mga pagsulay nga inana. O kung may tabo sa in real life, di ba alalim? Mo Yeah, na because diha. that is the reality today. Kanang mga to magkakita sa TV karon nga mga soap operas and mga salida because that is what is really happening in the society today. Pero ila pong itolerate kay nganong mutanaw mamuana ang mga palabas nga na may Hope Channel. Amen. No, mo sa Hope Channel mo Nay Harana. Oo, nay Para Harana sa positive Hope Channel. lang. Nothing but Positive. positive. Ayaw mo kagulan ng News mga and events. pagtanaw ninyo puro sakit, puro away. Na ay Hope Channel nga makahupay sa inyong kaguol. Yes, negative na ang kalibutan kuya, di ba? Negative pa gyud itong Negative pa gyud itong tanawon. So Oo, dili wala. siya healthy sa to ang emotion. Mo emosyon. na makadaot sa Yes. emosyon nato. So, munang karon nga episode, dato na paisgutan niya sa ato ang Good Morning Pastor at the same time natay guest pod niya attorney di ato miabuan kung unsay resulta kung mahitabo ni sa tuwa no kung natay mga adultery nga mahitabo unsay mahimong epekto niini sa sa couple o siyempre sa mga bata luy kay Of mga course. bata mahitabo. Yes. Adultery no. So, Oo. naay mga istorya sa mga tambay nga ang adultery dili kuno adultery basta di masapon pero dili na siya maayo dili na siya maayo nga adultery ra ka masapon Pagpanapaw, maayo diha oo. nga kinahanglan ang relasyon sa bana ug asawa kinahanglan lig-on na kay Yes, giusa ta diha sa yes. tiilan sa atong Dios. Yes. Yes. Okay? Og later mga kahop, ang atong Dear Panimbaya, maghisgot gyapon mahitungod ana sa atong team, so atong tanawon ug atong iandamon ang atong mga tambag. O karon aron mas muhatag pa natog kanang idea kung unsa gyud ka-important ang loyalty and faithfulness. Anay awit Faith, Hope and Love by Randy Baliton and Lovely Goldman. I thought you were just a friend, not the one I was waiting. Until faith folded my hands and began to ask you in prayer. I have to admit, every time you're with me, I feel better. And I'm thanking the Lord, now I'm hoping for more days together. But there's more than we can do. There's more than we can do. There is more than we can do. Than our faith, though it's strong as the wind. The mountains can be moved, the wind can stop the rain. Then our hopes which shine away. Can't we see it's more than just you and me? Without His love, it won't be enough.
hope, and love. I thought our strength can defend when things go wrong. But when times get rough, And our days are hard, we think to give oh, we give up. What a blessing to know there's a love that covers us both. When hurt is strong and our faith is gone, He brings healing. There's none that we can do. Only God can make it through. Then our faith goes strong as the wind. Though mountains can be moved, though we can stop a rain, then our hopes which shine away. Can't we see it's more than just you and me? Without His love, it won't be enough. But we can make it through if we let Him do. Let these three abide: faith, hope, and love. It was love that tied the breach on at the Calvary on the cross. It reminds us to stay closer to the one who gives us both the faith and hope. He does more than we can do. He does more than we can do. God does more than we can do. Then our faith goes strong as the wind. Though mountains can be moved, though we can stop a rain, and our hopes which shine our way. Can't we see it's more than just you and me? Without God, it won't be enough. We need His love to fill it up. Look up to heaven. Put our trust in Him. Let these three remain: faith, hope, and love. Ooh, faith, hope, and love. Faith, hope, and love. Thank you so much, Randy and Ate Lovely Gulfan, Randy Balinton diya sa Manila. Ang awit nag-remind sa ato ang if this remains faith, hope, and love, we can make it through the rain. The char. We can make it through the pagsulay sa itong kinabuhi mga kalisod. And, yes, and Lovely Gulfan, thank you so much. And, I think ang naghimo sa -1 nato si Kuya Christian Gulfan. Thank you so much. Yes, mga kapaglaom, no? Ang Korea ang ikaduha na sa may pinakataas nga case of coronavirus. So, tungod di ani atong kumustahon ang Filipino International SDA Church na sa Korea niya si Saysay Kabahog. Leo Buscalia once said, "Your talent is a gift from God. What you do with it is your gift back to God." Welcome to Philsduck Church, where talent is not only cultivated and used to bless others, but as well as to praise God. After every AY program on Sabbaths, the Philsduck Church members keep themselves busy as they immerse themselves in the Choral Lily program of the church. The term Choral Lily is coined from the words choral and ukulele.
The Choral Lily is a program where church members could learn how to play the ukulele and sing together as a group to worship the Lord through music. It not only bolstered the afternoon attendance, but it also deepened the camaraderie among church members. The Choral Lily is the brainchild of our AY leader, Sister Maribel Chilagan. Our church members here in Korea are very eager to engage in the ministry. However, the problem is the language barrier. So one of the ways to reach out to Koreans outside the church is through music. And through the help of our music directress, Sister Chili, and our ukulele teacher, Brother Anton, we hope to go out to the streets and start our ministry soon when the weather gets warm. 1 Peter 4 verse 10 says, "Each of you should use whatever gift you have received to serve others as faithful stewards of God's grace in its various forms." Our talents are God's gift, and they must not be used for selfish motives and purposes. They must be used to glorify the Father in heaven. This is Raisa Onikabahog wishing you God's richest blessings. Daghang kayong salamat, Doc Sai, sa inyo ang information din, ano? Coralele. Coralele, dahito? Choral plus Choral Ukulele. plus Ukulele. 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 Okay, so daghang kayong salamat. Yes. O karon mga ka-hope, atong hibalon ang kahimtang sa atong nasod mahitungod aning pagpanapaw. Hulaman nato ang kaalam ug obserbasyon ni Pastor Edwin Gulfan dire lang sa Ang Nasod Karon. In the previous episodes, I have been explaining to you how sacred sex is as far as God is concerned. Because sexual relationship, the relationship of a man and a woman known as husband and wife, is compared by God to His love to the church. That's why it's very sacred. Now, dunay mga immorality nga nahimo tungod sa mga violations sa mga tao. Munang ginganlan sila immorality, immoral, which means it's not within the bounds of what is accepted as good behavior anymore. Because good behavior simply means the morals, the proper moral. But anything that goes outside the borders of morality is called immorality. And in particular, na well-known kining word nga immorality diha sa sexual relationship. The Bible has defined so many immoralities. It's not just the relationship of extramarital, kanang gingalan nila adultery, nga ang minyo nga tao nakig-sex relationship sa dili niya pinakaslan nga partner. Dili kay kana ra ang immorality sa Bible. There are several. For example, another term for another immoral defined in the Bible is what we known as kanang fornication. Ang fornication, ang sexual relationship po na sa mga tao nga dili sila magtiayon, gingalan sa atong pinulungan nun pre-marital sex. Wa pa sila na minyo, apa nag-engage na sila og sexual relationship, it's condemned in the Bible. Another term which is very prominent in the Bible is what is known as incest. You know what incest is? Is sexual relationship between family members who are not the husband and the wife. Meaning, it could be a father to a daughter, a son to a mother. Say man limbaot inyong balahibo, makadungog mo ini mga igsoon kay murag makaingon mo nga makagaba naman pastor. Correct. Kana nga term nga gaba, naapagani term nga gigamit ang uban nga mga Bisaya, makabaliw. Unsay baliw? Tunglo nga gikan sa Dios, di na niya maagwanta ang iyang nakita. Kaingon siya sobrahan na kadautan, di ko ganahan ana, munang iyahang tagaan og curse ang tao nga mahimon ana. Mao na ang incest, ang relationship in sex nga dili sa banag asawa. So magsuon, ginikanan og anak or mag-agaw, insist ang ala na the Bible condemns that. There is another one. Masamot ka panlimbawot inyong balhibo ini. Gi-condemn gyapon na sa scriptures in the book of Leviticus, but of course it's still condemned throughout the history of humanity. And it is called bestiality. Kanang bestiality, a human being having sexual relationship with an animal. Gi-condemn ko na sa scriptures, gani sa ilang panahon ni Moses o sa mga Jewish nga communities, ang tao nga masakpan nga muhimo ni ana, angay siya batuhon sa atubangan sa daghang mga tao. Nahinomdom mo atong case nga Manny Pacquiao, who has already professed belief in the Bible.
criticize same-sex marriage as people nga masahol pa sa hayop. Nasuko ang mga tao niya. And then one writer, a sports writer in America, whose name was Granville Ampung, wrote an article of Manny's comment, and he quoted the Bible from Leviticus 20 verse 13. That verse in particular condemns relationship of people of the same sex. Og sa atubangan sa Jewish community, batuhonon ng mga tao na nasuko sa iya ang mga tao nga ning-engage na sa ginawag nato og same-sex marriage or same-sex relationship. Brethren, bisan pa og musupak ang tao ni ini kung ipadaplo niya ang Bible, I want to let you know, it doesn't change the truth. The truth will remain to be what God's will is. May everyone who heard this message be warned that eventually there will be a sodomic kind of destruction for those who go against the will of God as far as guidelines in the purity of sexual relationship for the Lord. May God's blessing be upon you all.
body song ang title sila ang awit face nindot kaya itong mga kabataan ga puwa-puwag o Actually, TV, gasilap-sidlak. pag sulod nila ganina, pag-plus na set, na anak ko nga, happy kayong kinabuhi basta lahat kay mga bata. Yes. Oh, I mean, it gives us hope to Yes. continue our lives. yes, diba? it give us light. Oo. And nalipay ko silang song kay awit mo to na mo sa high school meet. Memories bring back yes, memories. memories bring back good times bida. Yes. And gusto na tawagan ako ang isa silang estudyante dere or kauban silang member si Robert Chan. Yes, come Hello, here Robert. langga. Robert, yes, Robert, what grade are you in naman karon? Grade 6. Oh, grade 6. By the way, what is the name of your school, Robert? Lower Bayabasan Adventist Elementary School. They are from Lower Bayabasan. Bayabason. Bayabason. From Maramag, Bukidnon. Gusto po na to itawag lang directress si ma'am. Hello, ma'am. Good morning. Ma'am, welcome to Panimbaya sa Kabuntagon World, and we're so happy naka-offer mo og song sa Yes. tuwa din sa atong mga viewers sa TV and of course katong online world. Ma'am, unsa imuhang challenges nga naagian I samtang think di ba imo nakabisita na gitulan mo ng mga diri, bata? ma'am? This is your second time. Lahi ito nga school. Lahi ito nga school. Pero ikaw gyapon ga-teach. So grabe gud ang ko ni ma'am no ay ang dedication sa pag matuto sa atong mga kabataan sa awit. So ma'am, si mga challenge just daw ma'am pangutanin ni Fits. Okay, sa inadlaw-adlaw nga pag-practice, ang ilahang mga usahay ka kulit. Pero uban stabans Ginoo, nakaabot ra gyud mi diri nga walay problema. Yes. How about kang Robert? Unsa man so far unsa imong favorite song nga inyo ang gina-practicean sa tanang song nga inyong gina-practicean unsay pinaka-favorite nimo didto? All Along. All Alone. So inyo nakantahan later? Really? Ako gusto po tanong si ma'am, pila na mo ka years or months or pila na mo ka unsa ni kadugay nga grupo ninyo, ma'am? Nag-start ni siya July. Aha. Karon 2019 nga kuan. First time pa pod ni nila nga group. Oh, it So, was welcome, great. Praise the welcome. Lord for that. Eh mga palaw, napakita pa nato sila unya, napay 2 songs ilang kantahan, Yes. tibing? Yes, but for the meantime, among ihatag ganinyo ang pangutana sa tong Bible Trivia. Sa ang pangutana mga paglaom. Ayan. Unsa ang pangalan? Pangalan ha sa tawo nga gipatay ni Haring David aron iyang mapangasawa. Ano to naputol? Mapangasawa ang asawa ni ini nga si Bathsheba. Lalaki ni siya, Yes. mga paglaom. So kung ano mo yung mga ano mo sagot, kung ano mo itubag, tawag lang sa atong contact number sa mga TV screens. And karon, mubalik pa ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Keep watching. You're watching Panimbaya sa Kabuntagon World. Nothing compares to this. Ang pag-ibig mo sa akin. Music is God's gift. Me from Kalibutan, hukman niya. Basin ang mga buhat mo, dili ang kang Kristo. And what if God has blessed you with a talent in music? Here's your moment to share what you've got. Panimbaya sa Kabuntagon World is looking for singers who are dedicated to be part of His work. For more information, contact us at 0927-777-5602 or message us on our Facebook account. Be involved in sharing love, changing lives. Mga kapaglaom, nagabalik ang Panimbaya sa Kabuntagon World o karon atong pagkatukion hisgutan kining pagpanapaw o adultery. Ang iyang mga legal issues, ihimay-himayo na siya kauban sa atong bisita karon live on set si Police Captain Attorney Jonald Rubino sa PNP legal officer sa PNP Region 10. Daghang salamat Attorney Yes, for welcome joining sa us atong today. show, Attorney. Daghang salamat ug mayong buntag sa tanan. With me live also is Yup and Awing. Kauban ako ni sila karon sa atong mga pangutana bahin aning pagpanapaw, Attorney.
So, magsugod ta sa kaning definition sa term. Adultery, unsa ni siya, attorney? Kung muhisgot tag adultery, kinahanglan nato hibaw-an ang elemento. Unsay Yes. mga elemento sa adultery? Number 1 is kinahanglan minyo ang babae. Ikaduha, nakipaghilawas siya sa usa ka lalaki nga dili niya kapika sa kinabuhi, meaning dili niya bana. Uy, And as regards the man with whom she has sexual intercourse, dapat kapalo siya nga ang babae minyo. So kini tulo ka elemento pag present siya, so ma-establish nato nga dunay adultery nga na-commit. Ano na po tayo term nga concubinage? Yes, So, sa na- may kalahian sa adultery? Kining concubinage nga atong ginahisgutan, kinahanglan nga ang offender ani usa ka lalaki nga minyo, so bana. Oh. Kining bana nakakommit ani nga mga butang. By keeping a mistress in the conjugal dwelling. Kung may conjugal dwelling, ilang Pinoyanan, dito niya gidala ang iyahang mistress. So, ikaduha, having sexual intercourse with a woman, no? Not his wife, under scandalous circumstances. So, maski ako lawyer, galisod ko unsa man yung pagsabot ng scandalous circumstances. Pag nabulgar na? Kung ato nisang i-correlate sa kaning atong ginatawag nga grave scandal, ang grave scandal manggod mga scandalous act nga na-commit nimo within public view or in a public place. So lisod kaayo nato i-establish karon nga ang usa ka bana makipaghilawas sa iyahang mistress within public view or in a public place, di ba? Ikatulo, kining atong ginatawag nga nakikipagpuyo, cohabiting. Yes. With his mistress in any other place. So may cohabiting, meaning nagpuyo sila isip man nagtiayon. Wala to niya gidala sa conjugal dwelling, pero dito sila sa laing lugar nga kung diin ang mga tao nagtuo nga kini silang duha managtiayon. Managtiayon, Muna kung ato ikumpara ang adultery o kining concubinage, lisod kina to i-establish kining concubinage kumpara sa adultery. Kaysa adultery, doon na lay sexual act na hitabo, Adultery na. ground na siya for adultery. So, kaning duha ka terms, attorney, kinahanglan ba nga ang duha minyo gyud? Ato ning klarohon gyud sa atong mga viewers. Sa adultery, kinahanglan nga legally married ang babae. Okay. Kinsa man ang pwede nga mo file og legal action against the kining asawa nga dunay lain nga kining kitawag na to nga paramour. Okay. So kung live-in lang, dunay illicit relationship. Ang bana ang mo file. Now, kanang pangutana nga what if kung ang iyang silang duha, siyang bana live-in lang, Live-in kitawag na to nga common law, wife and husband, no? Dili pwede ma-apply ang adultery. Tungod kay kanang number 1 element nga ang babae kinlang minyo pasabot na legally married. So kung live-in lang tapos ang usa dunay nailain nga partner, dili to pwede nga ma-filean siya kining kaso nga adultery. Mao din na siya. Now, na-mention ni mo ganina, attorney, no, panaghilawas. Kana lang ba atong basihan nga act para makaingon ta nga ang isa ka tawo nakakommit og adultery or concubinage or aduna pa ba another action like saying I love you sa laing tawo? Adultery na ba na? Or Okay, no? Nindot kay nga pangutana tungod kay kung may kag sexual intercourse, kinahanglan ba kitag direct evidence nga doon nag-actual nga pakighilawas para mapile og adultery. Dili tungod kay ang pag-establish sa guilt sa tao nga doon ay kaso nga adultery, pwede po na siya nato gamitan og kining gitawag og circumstantial evidence. Unsa man ning circumstantial evidence? Panalita nakita nato si Mrs. doon ay kuyo nga lalaki nga nigawa sa hotel. O circumstantial na siya, no? Og doon ay nakitaan si Bana nga love letters nga dito nagigutyag ni Mrs. ang ilang kipangbuhat sa iyang paramor. Pwede nato sa gamiton para ma-establish nato nga kini day nga kining asawa na commit og adultery. Okay. Sa under sa law nato sa Pilipinas, unsa may mga penalties nga mahitabuan ni kung maghimo kaning adultery? Sa pag-abot sa adultery, dili gid ta makaingon nga grabe kadako ang penalty, no? Nara gina sa prison correctional. Kung may prison correctional, nag-range siya sa 6 months and 1 day to 6 years. So sa adultery, prison correctional, 1 day to 6 years. dapat gina sa gibutan diha nga medium o maximum period. Kung mingon kag concubinage, mas ubos ang penalty kumpara sa adultery. Although prison correctional, pero nara sa minimum paingon sa medium period. Pila po ilang tanap, sir? Attorney? 6 months and 1 day to 6 years, no? Kung may kag medium, nana sa mga 4 years. Attorney, maximum 6 years. I'm sure, dili ka na siya kabugat nga pangutana. Out of curiosity lang, ano na mo ito ginatawag nga petty crimes o major crimes? Unsa po itawag? Unsa po nga klase nga crime kining adultery? Because I believe this is a crime. Yes, yes. Kung ato lang siguro ikumpara ang adultery with respect sa other crimes, ingon ani manggod. Sa other crimes, labi na ginagitawag tawag public crimes,
bisan kinsa as long as dunay personal knowledge sa commission sa crime, pwede mo file og sumbong ngadto sa offender. Panalitan, mingon ta karon og kining murder, homicide, no, physical injury. Dili lang ingon nga ang biktima pwede mo file og sumbong. Pwede gani ang police basta doon na kay personal knowledge sa commission sa crime. But with respect to adultery concubinage, dili pwede nga bisan kinsa. Dili pwede ang in-law, ang igsuon. Ang anak dili pwede, no? Ang ginikanan sa katong offended party dili pwede. Only the offended spouse. Panalitan sa adultery, the husband. With respect to concubinage, ang wife mo file og legal action. Una yung nakalisod eh. So sa atong mga couple no, maghuna-huna na sila kung ano na mo. Ni tanaw man kanako. Wala oy gata na mo. Kita man tanan. Kani ato ni para na sa tanan. Ato ni kanang kaning adultery. Example lang ang husband na niadto sa layo nga nasod. Unya dito nagminyo siya dito kay lahi pud ang pamaagi dito niya. Mingaw, oo. Nagminyo siya dito niya, diri minyo pa sa Pilipinas. Unsa man na sa atong balaod? Okay, siguro ang pangutan siguro na doon na ba siya na-commit nga crime nga kining kana adultery or concubinage. Kung ang bana, dili kay nagminyo man usab, no? Kung minyo sa diri sa Pilipinas, pwede ito ma-apply bigamy. Ang problema man god kay ang pag-acquire og jurisdiction gumikan kay ang iyang gi-enter nga marriage hitabo dito man sa gawa sa nasod. Kung dinhi siguro sa Pilipinas, pwede ito sa ma-file og bigamy. Kay doon ay jurisdiction ng court. So kini mga tong balaod territorial magud siya. So di ka kagukod dito og nasa gawas di ka nasa gawas kagukod. kita kagukod. So in kaso, unsa man po yung mga attorney, mga benepisyo, unsa po yung justice nga makuha po aning gawas aning pagkapriso sa kaning nabiktima aning adultery or concubinage. So ang mahitabo ani kung dunay property, kung property ang managtiayon, conjugal property, ang share sa iyahang kapika sa guilty party, pwede ma-forfeit, no? Mahatag in favor karon sa katong gitawag og offended party. But atong ang kulon nga diri sa kaning sa Pilipinas usahay gyud barangay level lang ang atong pag Hindi na nga problema. Lupon lang, lupon taman sa lupon. Pag gisusisgot niya ni problema, di ginato na itugutan nga mosaka dito kay anyway wala mong gyapon tay kaning gitawag nga divorce. No? Dayon kung prisuhon po ng kaning nakasayop, luyang bata. So sa inyong legal office attorney, unsa may kasagara nga na inyong sinati dito? Okay, ako lang i-emphasize kung unsay mandate sa legal service, being a legal officer sa Philippine National Police. Ang amog yung primary nga function, muak mi as defender sa atong police nga dunay kaso. Basta work related. Okay. Pero kung dunay reklamo nato against sa police, gumikan kay nakakommit sa aning nga act, adultery, concubinage, no? Wala paghatag og suporta ngadto sa iyang pamilya, labi na sa mga anak. Pwede nato na sa i-file dito sa Internal Affairs Service. Kay before ko apply sa lateral entry og nabalhin ko sa legal service, gikan po ko sa Internal Affairs Service. So, atong panahon akong function dito, magdag ako as prosecutor sa kaso nga gi-file against sa police. So, unsay ma-receive sa police na Pastor? Demotion? Like depende sa gravity no, sa offense nga na-commit. Kung nahulog sa nga grave, ang maximum penalty is dismissal from the police service. Yes. Tapos ang medium penalty, muna gitawag natong demotion, no? Sa iyang ranggo. And then ang minimum suspension from the police service of not less than 60 days. Okay. So attorney, before me naihatag sa imo sa iyo, unsay mensahe nimo sa atong mga labi na sa mga banag asawa nga mga buutan nga banag asawa karon, unsay mensahe nimo? So, tambag lang no, sa mga managtiayon nga atong irespeto ang atong marital vow tungod kay importante kay ni ang pamilya, gitawag natong pamilya. Tungod kay sa usa ka komunidad kung ang pamilya wala magkasinabot ang managtiayon, gumikan kay ang usa dunay gibuhat nga dili maayo, resulta kini sa pagkabungkag sa kaminyoon. Og sa usa ka komunidad nga dunay daghan nga kaso nga nabungkag ang kaminyoon, diha pod taas ang crime rate. So atong likayan ni sa nga mahitabo. Yes, thank you kayo attorney no. Kaya awing karon gusto nato i-congratulate si attorney sa iyang promotion ug ato po siyang pasalamatan sa iyang way puas nga suporta diri sa atong programa. Ug tungod ana aduna mi medalyon nga ihatag attorney. Honor and service due to act of extraordinary demonstration of faith. Ako ipasa sa imo ha Daryl and ikaw ang salamat. Itahon. Okay, congrats attorney. Okay. Congratulations and daghang king salamat attorney. Congrats. Thank you so much attorney for joining us today. Mga kapaglaom,
hinaot nga nalamdagan mo sa mga isgutanan kabahin na yung pagpanapaw dili gid nato ni buhaton mga minyo tungod kay nasayod mo nga ang balaod maninuod Yes. adunay nahimo nga pagsupak nining holy matrimony. Yes. Ayaw mo gawa tungod kay mabalik pa ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Studies on the different types of fats have revealed the beneficial effects of omega-3 fatty acids. Regular consumption of omega-3 fatty acids benefits the heart by preventing blood clotting, protecting against irregular heartbeats, and lowering blood pressure. In addition, regular consumption of omega-3 fatty acids supports healthy immune system and defends against inflammatory disorders. Sources of omega-3 fatty acids are oils from flax seeds, walnuts, wheat germ, soybeans, nuts, seeds, and vegetables, as well as fish. The American Heart Association recommends 2 servings of fish a week, with emphasis on fatty fish, for example, salmon, mackerel, tuna, and the like. When preparing fish, much better to bake, grill, or broil, but do not fry. Frying fish destroys the structure of the polyunsaturated omega-3 fatty acids, turning it to trans fat. This is Miss Laila reminding you, better is open rebuke than hidden love. Be healthy. It's a wise choice. Daghang salamat Ma'am Laila Dimol sa imong makabuluhanong pahinomdom bahin sa atong panglawas. Mga kapaglaom, aniya na po damong ihatag kaninyo balik ang atong mga cute, talented nga mga kabataan gikan sa Maramag, Abayabason, Maramag, Bukidnon. Aniya, atong tanawon ang Amazing Kids or Melody Kids.
Marriage is God's gift to humanity. It composes of a man and a woman who desire to tie the knot in a holy matrimony. Marriage is wonderful if the love continues to grow and prosper. But nowadays, news of annulment and divorce, voiding the marriage vows, have been circulating globally. In other countries, you can get married today and divorced the following day. What could be the common reasons of this? Adultery and other immoral acts of human could destroy a marriage. What could be the reason why one commits adultery? How to avoid committing adultery? Learn what the Bible says in Marriage Delusions today in Good Morning, Pastor. Good morning mga kapaglaom. And this time, ako makauban, Daryl din, my partner, and si Ma'am Angel, wala pa man. And siyempre, among bisita karon ining Kabuntagon, ang ato ang din sa gitawag ni din sa ato ang Literature Ministry sa South Philippine Union Conference, Pastor June Tautaw. Good morning, Pastor. Welcome din sa Panimbaya sa Kabuntagon. Good morning and malipayong pagpanimbaya alang sa tanan, Luzon, Visayas, Mindanao, o diha sa Bulao, sa Mantunaw, sa Hebron, o sa Tumayog. Wow. Pastor Demetrio Tautaw, thank you so much for coming over. Salamat sa pag-imbitar din sa Panimbaya. Pakaisgutan kanina itong pagpanapaw, Nindot Pastor. nga topic. Tama sa ato ang voiceover kanina, itong intro video. Pastor, so in general, nakaisgot naman ko sa definition naning adultery kanina ka Pastor, Attorney Rubino. Okay. So, maisgot na lang ko sa paimong pagkibalo, unsa may kanusa nato pwede matawag nga ang usa ka buhat pagpanapaw. Ang palang kasulatan o sa atong pamalaod, klaro kayo nga nakapanapaw ta kung dunay sapaw. I mean, kung naay nauna, kung naay tagiya. Yes. O niyahing come in ka, simple ra kayo sa word nga sapaw. Kung nakasapaw ka, kay naana siya tagiya, so panapaw na siya. So, Pastor, unsa may hinungdan aning pagpanapaw sa nini karong moderno nga kapanahonan? Sa una, naaba ni siya o karon? Dugay ra kay na. Bisan sa daang tugon, gisgutan. Ngani, ang capital punishment sa manapaw ka sa una, mas grabe kay sa karon. Sa una, ipapatay ka dayon. Dili ka pwede nga, di ka mamatay. Okay na itong 6 years ngayon ni Kisay ipapatay? Ang duwa? Nakasala. So, okay na itong ingon ni attorney na 6 years na mapriso karon. Patay diretso sa una pa na. Sa una, patay diretso. Oo. Na nakaseryoso ang balaod sa una. Kung bahay namin pagpanapaw. Nga man, Pastor, nga, kinahanglan ang balaod seryoso bahay namin pagpanapaw. Nga patay yung gidiretso. Daghan manggod kayo ang maapektuhan. Nya, gisulti na manggod siya daan, nga ang balaod sa napulo kasugo, gi-specify gyud ang usa gyud ka balaod. Ayaw pagpanapaw. Thou shall not covet thy neighbor's wife. Pero naay panultihon nga dili ko no panapaw na basta dili ka masapon. Sa mga buhi-buhi ra na sa pastor nga mga pinulungan. Og dili masakpan. Ika-11th commandment na matud nila. Dili pasapon. Thou shall not ayaw kung maghimo kayo ayaw pagpasapon. Pero binuhat na sa tao. Lagi Pastor, kinapoy na ingon sa una nga, bago naman ko. Bago. Sa una naman to, nanapaw ko. Pero kana ba, ma-consider sa as gyapon as pagpanapaw, bisag ka na nahimo ni mo nga buhat, 5 ka tuig nangagi. Sa isa lang po kay gayon. Kana ba, Pastor, pagpanapaw lang gyapon? Bisag kausa kay gayon. Yes. Basta nalapas nimo ang balaod sa pagpanapaw, panapaw gyapon siya. Sa mata sa langit. Sa mata sa Ginoo. So, Pastor, atog yung nakita sa diha nga gibuhat ni Jesus sa Ginoo ang kaminyoon dia perfect nga kaminyoon sa tanaman of Eden. Nganong napakyas maning kaminyoon, Pastor? Labi na karon sa una na atong nisgutan na sa una na magito. Karon nganong napakyas man gining kaminyoon nga gihimo ang Ginoo mo ginaghimo ani nga kani siya usa ni ka solimni nga kaminyo, usa ka balaan nga kaminyo. Nganong napakyas man ang kaminyoon labi na nining pagpanapaw? Ang pagpanapaw sa lang kini ka bunga sa sala. Ngani ang pagpanapaw tungod ni kaya ang tao wala mosunod sa pulong sa Ginoo. So ang sala sa pagpanapaw nagsugod kini sa usa ka pagbiya sa pulong sa Ginoo.
gusto na akong i-mention din si David. Kaya siya man gay Nailhan. asyoso ani kayo. Pero naa siya gisulti nga makapamalandong ang tao. Ingon siya sa Psalms 119 verse 11. I have hidden your word in my heart that I may not sin against you. Kung tipigan lang yun sa tao ang pulong sa Dios. Kung may pulong sa Dios, ayaw panapaw. Simple ra kayo. Kung tipigan lang yun sa tao kanang pulong sa Dios, di yun siya maghimog sala. Lagi. Kay sa maghisgot taron labi na sa mga grupo-grupo pastor dano nga maingon nga imposible dili ka panapaw si David sa panahon nga si Delilah purtig yung gwapa ha. Gwapa kayo. Ano si Batsiba? Delilah naman ta dito ni Batsiba. Nga putig yung gwapahan ni Batsiba. Nga makapanapaw gid si kining David. Nga dili siya atong isigutan dia sa balang kasulatan nga ngano man nga si Joseph nakabarog man siya gwapa gyapon tong nagtintal siya ha. Unsa may nakalahi kang Joseph ug kang David. Nakaila siya sa Ginoo. Ana ra man ang gisimple ni kuan bisag giunsa siya pagtintal kada adlaw gyud siya gitintal. Tanang pahumot gigamit na ni Mrs. Potiphar. Tanang siksi nga sinina gigamit na ni Mrs. Potiphar. Kada adlaw hangyo gyud. Tila no. Pero unsa gitubag niya? Ang tanang butang sa gingharian gitugot, gihatag, ako'y bahala ani. Gawas nimo, ako'y labot nimo. Mo na gisulti ni David ani Joseph. Og hingon pagud siya, how can I do this great wickedness and sin against my Lord? So nakaila siya nga ang Ginoo dili gud ganahan ato. Lagi. Busa kung ang tao makaila sa Ginoo og sa iyang pulong, di gyud siya ganahan maghimo og pagsapaw. Pastor, let's talk about the victims of this crime. Okay. Katanan crime na mga biktima. Kinsa may mga biktima niining mga pagpanapaw? Daghan kayong biktima sa pagpanapaw. Kini mga unappreciated partners. Kanay bitawng murag gibati nila nga wa kay sila gitagad, wa kay sila giampingan. Unya naay laing nagamping. Tuwa sa pikas. So ang ilahang pagbati okay ra siguro ni kay mas magadahan man ko diri sa ako ang gipakaslan o gikauban lahi man siya tinagdan. So mga biktima ni sila sa panahon, sa lugar o napoy mga biktima ron nga patindaghana. How about the children? Ang mga bata, biktima sila diha sa pornography, diha sa media, no, sa internet. Karon grabe gyud ang biktima sa kining usahay sa kapobrehon, kwarta pwede silang bayaran unya. Sa permero murag nahadlok pa sila. Nadugay, nagistoryahanay na siguro sila nga okay ra man di ay. So sa laktod tungod sa walay connection sa Ginoo mao na nga mabiktima ang tao. Pero I think mo yung yapon ko nga kaning bubuhat ani nga butang, kaning panapaw, kaning adulterer. He or she is also a victim of this crime. Okay. Maabot man ang pagbasol, regret. Correct. Tanan man na biktima. Pero ang nakanindot sa time ni David nga nang hinulsol siya bisan nakasala or nakahinulsol. Mao pinakanindos. Mo ni pastor nga ang ending ani nga kung manapaw ka sala gini siya. Sala yun. Sala. Pero ang nakanindot nga kung manghinulsol ka, mubuhato ka sa Ginoo, balik sa Ginoo, na ipagpasaylo niya. Basta di lang ni mo buhato balik. Ono Juan. Ono 9. Nagsulti nga bisan unsa kalalom sa atong sala, apil na diha ang panapaw. Pasayloon ta sa Ginoo. Daghan salamat pastor sa imuha karon nga nindot punta kay ning diskusyon kay lami pag kayo taas pa kayo ni pero ang panahon wa itugot. Doon na ba kay mensahe sa ato karon nga mga viewers labi na sa mga amahan o ginahan nga mga butan nga nagtan-aw nato karon? Ang solusyon sa problema sa pagpanapaw naa sa tinuod nga paghigugma. Nganong ang tao dili maka-stifot sa iyahang partner tungod kay ang gugma wala makita. So atong i-develop ang tanang pamaagi kung unsaon nato nga mahimutang malipayon sa atong puluyanan. Og alang sa mga dalaga o ulitaw, hinumduman lang nato ang Ginoo. Kaya kung kita na sa Ginoo, malisod ang pagpakasala. Ang pulong sa Dios mao ra gyoy mugahom sa atong kasing-kasing.
Kung walay pulong sa Ginoo, dali ra kay ta mapukling kaya kalibutan danlog sa ngatanan. Yes. Thank you, Pastor. Doon na pa kay Salamat, greetings. Pastor Labi na Tata. sa imuhang area, din sa South, nga muadto bisa asa ka paabot imuhang greetings labi na sa imong pamilya. Gusto lang nato ipaabot pagpasalamat sa sa pagtanaw dinhi sa ato ang Panimbaya sa Kabuntagon, dinhi sa ato mga igsoon diha sa Samal, our Island Garden City of Samal. Wow, Sa so- ako ugangan, Mr. and Mrs. Nido Isdrilon og sa ako mga igsoon. Wow. Again, thank you so much, Thank you, Pastor. Pastor. Thank you guys sa time ni mo din sa Panimbaya sa Kabuntagon. Mga kapaglaob, mubalik pa mi din lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Nothing compares to this. Ang pag-ibig mo sa akin. Music is God's gift. Me from kalibutan, hukman niya. Basin ang mga buhat mo, dili ang ay kang Kristo. And what if God has blessed you with a talent in music? Here's your moment to share what you've got. Panimbaya sa Kabuntagon World is looking for singers who are dedicated to be part of His work. For more information, contact us at 0927-777-5602 or message us on our Facebook account. Be involved in sharing love, changing lives. May munda mga kapaglam, happy Sabbath kaninyong tanan. Ano sa pitas itong segment ang Let's Pray Today. O kinihigayon atong yahin alang sa atong hiniusang pagampo sa atong 777 prayer. Kauban nato sa pagampo, isa gihapon si Pastor Dimitri or June. Tao-tao, Pastor, salamat kayo sa pagiguban. Ano Pastor, mga prayer request ng atong episode ng pagampo karon. Una, let us pray for Brother Loloy Azcuna. He's hospitalized due to his prostate enlargement. Natang ginumaga panalangin kaniya sa panahon sama ni ini. Apilo usab si Sir Lotme Colyera, no? Ang husband sa atong isa ka mga host dire si Ma'am Angel. Sayang full recovery tungod siya nabanggaan samtang siya ga-drive og motor. Good thing pangos lang o pumao lang iyang na matunan, pero hopefully he will have his full recovery. Kauban na usab si Ma'am Angel pod. Ati man sa iya. And let us also pray for Sir Michael Cloma sa iyang kayuhan. Sa karon na confined sa Sabah Hospital due to high blood pressure. And sa tanan po niya mga patients o tanan apektuhan sa coronavirus labi na sa Korea karong panahon na hinaot nga Ginoo maga panangin kanila og kini nga virus mawala na gyud sa hangtod sa hangtod. Sir, shall we now pray? Pag-aampo kita lang sa mga kaigsunan nga nagapaabot sa ilang mga hangyo ni dinhi sa ato ang Let's Pray. Ginoo, salamat kayo sa Kabuntagon nga among nagahin alang sa pagduol sa imong trono sa grasya. Salamat sa pribilehiyo sa pagampo. Ngayon mong gitanyag kanamo nga walay usa kabutang nga makuli kanimo kon kini among ihato diha sa imong trono sa grasya. Ginoo, salamat nga karong buntaga naminaw kanamo pinaagi sa among paghangyo kay Brother Luloy Asconia. Naa karon sa hospital tungod sa iyang prostate enlargement. Ikaw usab magpakamayo kaniya. Tabangi siya sa pagtuo nga walay makuli sa mga butang nga among gikinahanglan kon kami mohangyo kanimo. Tagay siya kaalam kung unsa iyang kaunon, unsa iyang himuon aron maayo siya. Kang Sir Lotme Colera sa iyang full recovery tungod sa usa ka butang nga hitabo kaniya nga nabanggaan siya. Iyang pangos ug pamaol hinaot nga siya maulian pinaagi sa imong gahom sa paghigap kaniya. Amo sang giampo si Michael Kluma. Accompany usab siya dito sa Sabal Hospital tungod sa iyang taas nga pressure sa dugo. Ginoo, salamat nga ikaw maluluyon nga Dios, dili lang ikaw nagbuhat namo, apan ikaw usab
mao ang mag-aayo sa among mga party sa lawas nga na takdan sa mga balatian. Ingon man ang problema sa coronavirus, Ginoo, mga pasyente nga karon antos sa ilahang mga balatian. Hinaot nga kini nga problema sa virus sa tibuok kalibutan, Ginoo. Mahimo na kining masulbad pinagi sa imong gahom. Wala kami rang mahimo apan nagatuo kami nga diha sa pagampo dunay dagko nga kahimuan. Salamat nga ikaw magatubag nining tanan pinagi sa ngalan ni Jesus nga maluluwas. Amen. Amen. Salamat, Pastor. Salamat. O sa ato mga kapaglaom, kung doon na kami mga prayer request, alam kami sa pagkiuban kaninyo, ipadala naman yung mga prayer request sa ato nga contact number, magitap sa mga TV screens, o sa ato nga Facebook page, ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Kita nakatuga yun, nga doon ay gahom diya sa pagampo, so dili kita undang sa pagampo o pagpangayog tabang sa Ginoo. Kinang let's pray today, where you don't have to pray alone.
The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Lahi na sab nga problema atong Tagalog pagtagad sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, gusto ko magpatambag sa akong sitwasyon. Sa hamtong nga pangidaron, 19 anyos nakauyab kog nag-decide mi nga mag-live-in. O karon do na nami duha ka anak. Sa sinugdanan okay pa ming duha, pero naunsa naman ni karon nga magsige naman mig-away. Dili na ko kasabot niya. Pero ako gihapon siyang sabton. Pero nibalik na kog simba og akong na-realize nga sayop gyud ang among gibuhat. Naka-decide na ko nga ako siyang minyuan bisan pa man nga sige mig-away og usahay dili na ko ganahan mo uli sa amo. Ang ako problema karon do naman ko'y nauyunan nga churchmate. Nako feeling nako siya nga akong ideal nga babae. Lahi ra gyud siya sa akong ka-live-in. Murag na in love na ko niya. Do na baka ako'y legal issues nga tubangon kung biyaan ako akong partner. Spiritually gusto pud nako mabalan kung makasala ba ko kung akong biyaan akong partner. So usa ka problema atong tagana sa og tambag karon no. 19 anyos pa siya og aduna na siya duha ka anak. So karon atong pangutanon siguro una tanan ta karon napod si pastor nga makiguban ka nato karon and si attorney o ubanan nato si attorney Rubino karon. Pero first ato sang pangutanon si UP. UP unsa man ang atong matambag sa iya karon. Before ko mutambag no, gusto ko muhatag og mensahe sa akong bana kay 2 Sabbaths ago na mention ako nga walay laing nanguyab na ako so isa ra akong choice. Ako gusto ipahibalo sa iya nga bisan pag daghang choice, ikaw ra gyud ang akong choice langga. Okay. Bitaw para sa atong letter sender, sa ako ang nakita, escape man ang iyang ginabuhat sa iyang problema. Kana inyong panag-away sa imuhang ka-partner, although live-in mo, pero normal na siya sa kung managtiayon, di ba, Tibing? Nga mag-away yun, maabot sa punto nga, dili na mo magkasinabtanay, o dili solusyon ang pag-ikyas, o ang pagpangita, o lain. So, kung inana pa lamang inyong sitwasyon, live-in pa mo, niya, naibog na kaglain, unsa na lang kagmaminyo mo, dili po di mo ma-manage. No? So, sa imong kaugalingon, siguro, i-realize ani mo kung unsa gyud dapat ka, unsa gyud ka, no? Yes. Kuya Da. Which one din da? Kuya Da. Unsa ba ito matambagan ni saya ako ya? Pasalamat no ang gingon sa akong asawa. Pagkalabli. Igsoon. Gisulayan jud kay Igsoon. Naka-realize ka nga mubalik ka og simba. Og minyuan nimo imong asawa kana sakto na siya. Tungod kay sakto na maayo na nga butang dauto na sa dautan. So tanang maayo iyang dauton. Now naka-decide ka nga minyuan imong asawa kato imong kalibin. That's a beautiful thing. That's a good decision. Og himuon na niyang bad. Muna gipailailan niya sa imo sa kamatahom nga binuhat. Di na sa iglesia. Para nimo okay kayo. Para mawala ang imong desisyon. Imong usbon. Ito imong unang nga desisyon o realization nga minyuan ang imong kalibin. Yes. Now, nasayod ka nga gisulayan ka. Mupadayon ba ka atong matahom? You have 2 kids and you have a wife, live-in partner waiting there. Marry her. Okay? Make your vow. Kalimtin na itong gwapa. Dito ka sa doon na kay responsibilidad. Og una ni mo gigugma. Balik ito siya. Ayaw na ng kwan. Kalimtin ang nasa imong iglesia. In fact, katong imong kalibin, dala siya ng iglesia. And you praise God together. Okay, sadya tambag no. Ate Bing, unsa man atong madugang adto? Yes, feelings. Iyang gingon feeling niya. Nga, murag na in-love siya balik. Feeling lang. Sometimes magud no. We decide things based sa atong feeling, which is very changeable kay siya. It withers from time to time. Igsoon, paghimog decision dili lang based imong feeling, something that is solid, something that is founded diha sa imo ang like sa gugma sa imo ang ginikanan, gugma sa mga tao nagpalibot nimo, gugma sa Ginoo. Don't just decide things nga based lang jud sa feeling. And I think nahitabo siguro na
as kung young as you are manggod ganing enter kin ana nga live in daghang mga gusto, mga wants, needs nimo nga murag wala na meet tungod kay sayo kay kaning jump ana nga relationship. And I think siguro na manifest na nimo karon kay na nakay feeling nimo kani nga babae nindot sa imo. Ikson ako lang advice imo ana tatay mga kaloyahon no. Each of us tatay kaloyon ihatag na sa Ginoo. And I think this and iampo kung kani ba jud ang babae nga imong ka-live-in nga sige nimo I think sige na mog away paningkamutan ninyo nga inyo ning malabang nga sitwasyon sa inyo ang relasyon ug mahimo nyo ning mahapsay ninyo ni sa inyong kaminyoon kung kay nag-decide na ba ka or nag-contemplate na ka og marriage in which dili na yun na siya pwede ma-broken. I think dili na yun na siya pwede nga kanon nga napasok ka init imong iluwa. Yes. Ana lang. So i-sure na gid mo decision no ang inaabangan ng lahat. Kuya Awing. Brother, pasalamat ka. Naraba si attorney karon. Nag-ingon siya ganina nga kung pasalamat ka nga dili ka minyo. Kay minyo ka, priso ka kunom ka tuig. Kaya sige ka, ngita pa ka ng lain ni mo nga kining binuhat. Sige mong away ana. Nga naman po nga imo ng gilipin. Dapat nagminyo mo. Unya mo na luoy kayong mga babae. Ang mga babae po dalir biya kay ni sila ilad-ilaron. Ana, paasahon. Unya imong gipaasa, gianakan nimong duha na usab ang lawas, nakakita ka gwapa mo adto rin ka tong gwapa. Ayaw. Kung sige mo away karon mao na nang time nga mura mong nagminyo sa kaminyo na pa mo away-away ana. Mo na minyoin na siya kay kana nga panahon nga nag-away mo, mao na siya panahon nga nag-adjust mo. So ayon na pangitag lain, mangitap jud lain imo pang gidaot ang kanang kaugmaon na ng babae kung imo nang bulagan. Kanang away normal na. Imo na lang na siya sabak-sabakon, palanggaon nga langga. Ayaw sige ko dali ihag. Imo gakos-gakoson lutuy ko diha og di siya muluto, lutuan nimo lami nga pagkaon kana sulbad ang problema na. Okay, very well said. No, before tamato sa biblical aspect, adto sa ta sa legal, attorney unsa man atong matambag ani niya? Sakto na kayo no ang mga tambag nga gihatag sa atong mga kauban. Pero kinangutana man ka og kining legal no implications sa imong gibuhat. Magpasalamat ka gumikan kay wala pa ka na minyo no sa imuha karong gikauban. So pwede pa ka mo makigbinyo sa lain nga binuhat kanang imong kaplag. Pero imong hinumduman nga duna kay duha na ka mga anak. So duna kay legal obligations sa imong mga anak. Tagaan gyud na nimo siya kining gitawag og financial support. No? Pwede ka mo exercise sa imuhang pagkaamahan sa nasampit nga mga anak. So pag abot sa butang magminyo, wala tay problema na gumikan kay wala pa man ka mahigot sa imong gikauban karon. Thank you kayo attorney. Pastor, unsa man atong matambag ani niya pastor no kay murag spiritually kay murag bothered gyud siya og confused gyud siya sa iyang mga decision sa kinabuhi. Unas na natong pasalamatan nagpadala ani nga concern kay nagtuo ko nga dili lalim sa iyang part tungod ka sa gisulti ni Mambing na siya feeling karon sa another nga binuhat. So akong nakita nga ang tanang gisulti nato mao gyud to. Bisan sa balang kasulatan malipay ta nga dunay gi-record ya sa 1 Corinthians 7:12-16 nga kon nagkauban mo pero dili pa mo pareha og pagtuo. Hindi man sila pareha pagtuo, di ba? Di sila pareha pagtuo tapos simbalik siya. Then nagtuo siya nga sa pagbalik iyang dado niyang pamilya. Pero naa siguro siya nataparan nga nanindot nga binuhat so naguna-una siya nga iyahang alisdan. Tama to siya. Dili maayo. Nganuman kung imong basaw na ang 1 Corinto 7:12-16, dili pabiyaan ang dili pa magtotoo. Ikaw nga naas pagtuo, ikaw ang moatiman niya, dadon nimo siya sa pagtulunan. Ikaduha, pwede man ikaw maghimog desisyon sa imong kagalingon, sumala sa imong gibati. Pero ang prinsipyo ang magpabilin. Na kay duha ka anak, unsa man nimo na. Dili na pwede nimo ilisdan kay imo na siya mga anak. So akong ikasulti, sumala sa Biblia, dilibiyaan. Yes, murag firm kaayo ang ato ang mga tambag karon no and we hope nga katong ato ang letter sender na lamdagan gyud ka sa imong maayo nga buhaton. So si attorney na siya'y tambag, si pastor aduna pud siya'y tambag. So wala tay tambag fits kay murag dili
dili pa kaayo may maka-relate. Pero, of course, kita po, ato po na siya gina-foresee in the future no nga, dili po na siya mahitabo. Sa mga katong mga singles pa mo na siya nga, be wise in all your decisions and let God guide you. Tama ba ko yung thing? Yes. And karon mga kapaglawom na, maadto ta sa ato ang birthday bulletin. Magkita sa mga nag-birthday. Asa naman? Happy birthday! Happy birthday! Dulce Paraluman! Happy birthday, te! Ashley Lilian Luza, happy birthday. Bito, Kuya, happy birthday! happy birthday. We have George George, Pama. happy birthday, Sir George. Happy birthday! Yes. O naapil si Ivan Sanis? Yes, Ivan Sanis. Ivan Happy Sanis. birthday. Oh, happy birthday po, Uncle Boy Abueva. Happy birthday. And si Palan, Roland Ektin, happy birthday. Father, And of happy course, birthday, Father. Colonel Salagoste, happy birthday sa iyo mga Colonel Salagoste. God bless you. Okay, so And kanta na. Happy birthday to you. Okay, ato yung pag-greet si attorney. Yes, attorney. Si attorney sa ato yung pag-greet. Kay talag sa ni dere. Si attorney, go. Daghang salamat no sa kahigayon ng gihatag nga sa makausapan nakiguban ko sa Panimbaya sa Kabuntagon hinaot nga sa gamay nga butang nakahatag ta nakapahat ta kung nakahatag tag lamdag sa uban atong mga kaigsuonan. Mayong buntag, magkapisabat, labi na gyud sa akong kapika sa kinabuhi. Yes. Okay. Pastor, doon na ba kay greetings, Pastor? Para sa imong family or sa imong ang mga kauban sa church? Okay, belated happy birthday sa akong anak nga nag-turn into 18th na adtong Domingo. So, belated happy birthday kay Chrisia Dane Tautaw nga naa sa Spacey. O usab advance happy birthday di ay. Alang sa kan CD Kadava. Next week po nagihang birthday. Gusto sab nako pasalamatan ang akong mahigugmawang asawa, Alpha Amor Isdilon, sa iyang suporta sa ministry. Sa matag karunugon niya, kami malipayon diha sa Ginoo. Thank you so much. And of course, I would like to greet also Ma'am Angel. Kawan na to kawan si Ma'am Angel. To ginagluya sa Ma'am Angel. Tungkol kay si Sir Lutmi na aksidente siya. So, naot nga, Sir Lutmi, okay na ka. And salamat po rin. Gusto mo pasalamat si Ma'am Angel sa na-assist kang Sir Lutmi sa pagka-aksidente niya gahapon. Si Teacher Ray of Balola National High School, sa Principal Eve sa Balola National High School, Captain James Afdal, Phoebe May Juanico, Maria Doren Cuevas Ranyada. Salamat daw kayo sa inyong pag-assist kang Sir Lutmi. And of course, happy watching also to Ma'am Hazel Rubio diya sa Hingos Retirement Hospital. Thank you so much for watching. Of course, my friends nato diya sa Iligan, especially Maria Nay Montero. Happy watching. And of course, my family sa Quezon City. Happy watching to all of you guys. Yes, to all our brethren, amiga diha sa Western Mindanao Conference. Magkita-kita ta mga kapaglaom next week. Saturday. March 5 to 6, ang Harana sa Kabuntagon team na diya sa Switch, Zamboanga del Sur. O pagka-7, at I think Sabado na siya, live yung makikauban kaninyo diha sa Gango, Osamis City. Diha sa Western Mindanao Conference Compound. Live makikauban kaninyo mga kapaglaom. So, kita-kita ta dito. And we hope to see you, each one of you mga kapaglaom. Yes, and ako pasalamatan nato mga partners and sponsor. Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga, daghang kayo salamat sa inyong suporta. Ma'am siya katulpos sa tanan nato nga mga partners diha sa US. Si Charm Andro, si Lovely and Uncle diha sa Macau. And karon atong mga bisita na si Daryl pasok. Yes. Wing, kalma sa mo diya, Wing, ha? Kaya ato sa tugutan nga makapanimbayan ni atong mga bisita karon. Duha ka matahong nga binuhat nga pinangga kayo sa ilang mga bana. Muna ta ka Ma'am Cherry sa imong mga panibaya. Okay, in behalf sa the Melody Kids, we would like to thank the school board sa ilahang suporta diri nga nahimong successful ang ato ang pag-anhi diri sa Panimbaya. Daghan kayong salamat. Yes, and of course, good morning, happy Sabbath everyone. Thank you kay sa among sponsors, no? Ilabi na Engineer Selgas and Kapitan Rialda for making this possible. And of course, sa tanang parents nga naa din for their 1,000 million support. Grabe yan. Thank you
so much. Kawai. Grabe ka dasig, honey. Daghang salamat, honey, Ma'am Cherry, for bringing your kids here. Mga kabaglaom, ang ibalik sa ila dito. Doon na po yung Panimbaya din, ha? And unya ba, inaano sila sa Cagayan de Oro Central Church. Makaupa na sila dito. Dito na sila magsimba. I-invite na Dito sila itong mga makanta. viewers. Oo. So, unya, naana sila dito. And okay, so mga kapaglaom, daghang salamat sa inyong pagsunod din sa Panimbaya sa Kabuntagon. And kita-kita ta sa Usamis. Ay mo kalimot, magkita ta dito sa Usamis karong next Saturday. So, Ate Sharin, appreciate greetings. Yes, Pastor Teddy Bang lang, nagtana siya karon. And by the way, mga kapaglaom, wala na tayo Andrews Camp for this summer, but Yes. Summer Youth Camp na mahitabo April 5 to 11, 2020 at Zone 4 Pasil, Kauswagan, Yes. Cagayan de Oro City. Great day na ako. Happy birthday. Sir, kajut lang. Sir Gabriel Pinaali nga nagtanaw karon and Princess Dinha sa Sacred Heart of Jesus Montessori School. Thank you so much for watching. O pagpanimbiya po kang Pastor Serrano and Pastor Golfan. Yes. Nagtanaw sila karon. Kuya Janster, good morning po. O gusto po na ako panimbayaon. Si Nabas Lloyd, Mary Ann Hinargi, and sa Repe Badelias. Mga kapaglaom, daghan kayong salamat for another wonderful episode nga atong gisawhan. Atong timanan ang pamilya higugmaon. Ang temptasyon, dili padayunon. Ato ang kuno ng grasya himaya nga sa langit kanato gigasa. batia og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Kung mga tuborano, naghatag dugang kadasig sa tung paglaom. Busa, kupti ang paglaom kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga, og siya, atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Happy Sabbath, everyone! Hello sa mga viewers! Happy Sabbath! Woo!